Sakay no? Asa man? Dito man gilagi alma. Dito man to sa inyong yuta sa unang kitchay. Bambo. Ilay, delikado man. Ito kagunitan. Okay. Okay. Asa? Ay. Asa ni shortcut ha? Okay. Asa? Bro dang ilalom siya ay. Asa ta kay? Di ta kay? Maligo bitaw ta. Ha? Ay lusunod ka kay? Ay danglog. Asa ang soy? Ah, patay na ni soy. Okay. Ay, magsapa. Didi pa dito mo tunog sa tubig no, yung mga hagi may tagsapa soy. Didi ta sa sapa. Kaya na may tubig. Asa? Asa na soy? Sapa, sapa. Muna sila ang mga plantita. Naasa. Asa man katol na to? Tiwo man nimo pa. Sama dia. Oh.